Mas nagkadaghan ang gasuroy sa Samal Island sa Davao del Norte. Karon nga gitugot na ang pagdawat og bisita nga magikan sa gawas sa Davao Region basta fully vaccinated. Ani report. Karong luag na ang restrictions sa Samal Island sa Davao del Norte. Mudawat na og bisita ang isla gikan sa nagkadayang lugar gawas sa Davao Region ug uban pang lugar sa nasod basta bakunado. Busa, hilabihang lipaya sa usa ka resort sa Barangay Katagman nga midaghan ang ilang booking. Mas nidaghan ra ba ang amo ang guests kaysa before nga nagbawal pa ang mga outside Davao Region. Karon kay niluag na siya. So medyo nitaas ang among kuan. Yes po. Kutob asa man inyong pwede dawaton, ma'am? Nasa 100 packs, ma'am. Gikinahanglan lamang nga ang mga guest dunay prior booking sa mapili nga resort aron makakuha og QR code. Ipresenta lamang ang valid ID ug gikinahanglan nga fully vaccinated ilabi na kung gikan gawas sa Davao Region. Samtang kamatikdan ang pagdaghan sa masakyanan nga gasulod sa Samal Island sigon sa management sa ferry boat. Sumala pa nga kung mas mudaghan pa kini sunod bulan, posibleng dugangan nila ang biyahe. Sa pagkakaron, 4 ka barge ang gabiyahe kada adlaw gikan sa alas 5 sa buntag kutob sa alas 11 sa gabi. Karong mga simanahon na nagkadaghan ang atong sakyanan, maybe tuloy-tuloy na nihan sa Pasko. Kay nagkaduag ang alasar. Medyo luag-luag ro nga ato ang health protocol. Kauban si Melcol Menares sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.